RMN Drama presents What's the Style? Pagdumot Style! Timan ilang kini. Ngayon abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko gid ikaw. Ug watas-watason kong imong kasing-kasing nga nagtago nilang dughan mong malibuto. Palami Style. Ibayon ko ikaw. Ihatay ko kanimo ang langit. Lipay ako. Nagbawa ko. Lipay ako. Kasilag Style! Gigasilagan ko ikaw. Magkalimtanahin na lang ta. Dahil ako gusto magkita laki pag imo kanino. Lisod ng papalikod ang baha. Paigon sa bukid. What's the Style? Mga sugilanon nga matapos matag adlaw. Sa mga nagkalinlaing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan. Kay nasulat naman sa lapyahan sa panahon nga bisan ang mga dagkong balod dili gayud makabanlas sa mga lamasan dumanan nga dili mahimong makalimtan. What's the Style? Gidalit sa RMN Drama. What's the Style? Ako si Veron, ginaingon na ang balaod ko noon nagtugot lang sa duha ka binuhat nga makikilawas kung husto na sa edad. Pero wa gyud ay mapriso basta gugma nay maghari sa duha ka binuhat nga nagminahalay sa dili pa husto ang panahon. Mao kini nay tapos akong kinabuhi nga dili na ako mahimong mahikalimtan. Hala? Nigawas na si Tito Brando gikan sa shower sa panyo. Hala? Nag-brief mo lang na siya, uy. Hindi tatalahan ni Tito na nag-brief lang. At nisuod na siya sa kwarto nila ni Mama. Masuod na lang sa akong kwarto. Magdali ko. Ako silang liliun si Mama ulit dito sa lungang sa bongbong nga akong gilungagan. Nawa sila mahipaw. Ano? Nindot sa ilang gibuhat, ay. Kano ay yung anak, ay. Kinindot sa ilang tan-aon. Nahaya ni Mama ko. Sige mo lang ito siya na dito. Veron. Nagbaro ka mo ba diha nga nagatubang sa pulahan sa mong kwarto? Kuan. May tuyo ka, Veron, ha? Singutan ninyo, oy. Humana mo? Kasi humana ba, oy? Kasi mo na. Kuan ba? Kanang humana ba mo pahuway? Kung natagi ko og gwata mabigay, matuko sa syudad. Doon ako'y paliton. Palit ko og sinina og bra. Mao day nga nagpaatbang ka sa pultahan sa mong kwarto kay mga ikidi kwarta. Di ara, oh. Imo ning dismil, oh. Sige, pamalrito ko sa imong gusto. Ipuno sa biday, kining 1,000 na yun. Usa ka libo na. Salamat, Ma, Tito. Sige, ato na ko. Atoan ako si William. Magpakuyog ko niya. Uy, ayaw si William, uy. Lalaki na. Sigawlin na lang nimo. Kuan. Ay, kuan, Ma. Kanang, di makuganahan og babae. Lalaki lang gusto na ko, Ma. Veron. Ha? Bakuyog ka na ko, syudad, Veron? Oo, unta, William. Kuyog ta na. Hatagan ti kag 500. Ha? Tinuod ka? Oo, sige. Pabuta ko sa karsada kay mag-ilis ako, ha? Maligo ko sa amo. Sige, pagdali, ha? O, magdali ko. Una lang dito sa karsada. Lako na. Kagwapo gini, William, uy. Ganahan kay kunya. Pero, mga bata pa manggod mi. Basta masuko niya si Mama nga mag-ibog-ibog ko. Muna lang ako gawa sa kalsada. Ato ko dito magpaabot ni William. Sorry ha, nalangay ko.
Ligo ang kugod. Moday nga humot kay ka. Anta na, ato na ta sa mall. Ha? Oo niya, ito manurig mulay. Manurig na ta. Sige. Unya, asa man ta manuroy? Kuan ba kining? Mo-check-in ba ta day? Anak sa 50-70. 50 ang tunga, 70 ang oras. Ano lodging house sa mga sa syudad? So ito ako ni mo, hoy. Aw, unsa? Ikaw pa, William ba? Amawag jud ni mo, uy. Uy, dili pa ta pwede, ana, uy. Mga bata pa man ta. Unya, dili man sa ta uyab. Bitaw, kamitsara to eh. Aw. Mga bata pa man po ta. Pero, ako day, Veron, ganahan ko mo tilaw langit. Ikaw? Ganahan, sir. Daghan mga uyaw nag-date din sa plaza, no? Hindi tao. Murag kita ra tingali ang niya dinhi nga dili uyab. Napay mga upaw, oh. Nag-date gyapon sa tiguwang na. Sagdi lang na sila, uy. Makakaya pa ka na sila. Nagsungkod naman na iyang kuyog, oh. Di man tayo, jud mo, uy. Tanaw ko sa palibot, uy. Kita, marag, lisod nga magkauya ta kay mga bata pa magutat. Bitaw, mga bata pa bitaw ta. Pero abi no, Ron, kuan kaning naipog biya ko nimo. Parihat to. Naibog man sad ko nimo. Sure? Tinuod ka? Kung mao, uyam na ta. Sige. Uyab na ta, pero hindi na magsaba sa atong mama ha, kay masuko niyo. Oo, lagi. Pero karong gabi iba. Sa may payag ba katong gibukbok ba nga karaan kaayo ba? Ato dito karong gabi, okay ka? Ha? Sige. Karong gabi ha. Banto bitog manginjan ka ha. Kabaw na ligaw masulti ano mga dyan? Mao man ang manginjano ka nang di mo tunga sa sabot, di ba? Oo. Mauma ko na. Basta karong gabi ha. Manood ta sa karaang payag. Ayaw pagpangindyan ha. Di lagi. Ay, ni ano di ka din ni William? Nag-una pa di ka na ako? Kuan kining lalaki ko. Ako gimaguna. Ano, William, uy. Manghaw pa ko kadayon. Ako may lalaki. Anak Ako gimagunag ako. Ito yung Stelvi. Ano man ni, uy. Sakit ako. Animal ka, ha? Kapasa pa ni mo na mabdos ka na? Kinsa ang lalaki nga nagbinok ang imo kay kihalak ko siya. Underage ka pa, Biron. Kinsa ang mababdos ni mo? Si William, ang anak ni Noy Panyong. Si William? Na, huwag ginangat. Underage ka na mga laki. Kita kakiha na, darling. Adto na ko sa Panyong ang amahan ni William. Ay, pastilan. Wala tayo mahimo, ana, oy.
Ipaunsa pa man nato nga nakitabo naman na. Mabdos naman ang anak mo. Sabot-sabuton ta na lang ni. Paabuton ta nga mahingkod sila aron ipakasal. Ay, pagkatawhon gina ni Biron ha, ang atong apo. Ayaw ginang pakuha. Dili ginay pakuha kay dako kanang saha. Pida ni mo, Veron, oy. Kasayo sa di mong nangundat, oy. Nahala, sige, pakatawhan ang amo apo. Pakatawhan na lang na. Salamat, ma, ha? Salamat jud kaayo, ma. Salamat. Kun mataw na unya ning inyong apo, ma, pun-anday na mo, ma, ha? Lipay kay ni si William nga nagtipon na may upuyo. Happy na kaayo mi. O karon, mapdos sa sab ko. Kugihan man. Maguto mga higala ang kaagi ni Veron dinhining atong tulumanon. What's the style? Mabdus na sad is style. Kining maong sugilanon gisuwat ni J. Badayos sa direksyon ni 3D Adlucan, Spinner, Ariel Mancao, recording editor Randy Tayad, soundman Christian The Workers Jano. Dalit ka nato sa RMN Drama.